See? Di naman na masabtan. Di ba? Tapos indot kayo ang mga kahintan nato sa mga panimalay. Habang sila karon na karon sa mga bar, sila tanan karon ga party-party. Kami diri na diri ilalom sa pine tree. Galisod pa mong kahintang tanawa. Oh. Diba? Busy kayo. Sila tanan, kami diri ga pa. Tanawa mi, look at us. I seen a lot of shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was nada though. Walk inside my kitchen, baking soda all up on the floor. Police banging on the door while gripping the 44. I was just a youngin', but this type of shit I seen before. Y'all see a white boy. Hello people. Yes. Sobrang na mo basta na yung aning outfit asa na sa may padalong because weekend today. They're here. Taran! Alright! O, niabot na mga kauban pero siyempre kay ang among batong karon because pila na lang ka-days batong dulang-dulang? 12 days na lang ang among climb sa dulang-dulang to Kitanglad. Eh, kita rin ang last batch, Ana. Masaka o nana mo mga kauban, abot na sila. Okay. So, among batong karon kay gikan diri sa matumig Dahilayan pero backline mi tapos namo gi-area dito nga pwede mi mag-camping para matistingan namo among mga gamit pangluto among tent magpailaila mi sa among mga kuan kung kaya ba namo medyo bugnaw man sa dito subuti na lang daghang salamat ni Sir Rabi sa Dahilayan gitong kami niya so mo ni among mission karong adlaw. By the way, thank you very much sa akong 800 subscribers from 20 karon 800. Please push pa nato may mo ng 1,000. Gamit agad dyan ka. So nabot na sila tanan, kompleto na. Yes. Ayan. So before mi mulakaw, before magkuha sa kusog, nang order sa mi og batchoy. Kaya noak muna. Alright. On the dough while gripping the 44. I was just a youngin', but this type of shit I seen before. Y'all see a white boy, but my daddy a Negro. Half-breed motherfucker, grip the mic and he flow. I just wanna spread love, they want me to bleed slow. I just wanna keep the peace and help people. Give some of this money that I'm making to the people. So if you hating on me, goddamn you evil. And Hi guys! Country ba? Country music. May gubaro ba na siya? Makantatag ka ng ano ba? Para ka naman nakakatagal ka ba? Sir, pero makarelate to sa Ano, bakit mo na? Lex, dito na. Ito, naka-reject ko. Kaya ka lang sa DJ mo. Because we have music, sir. Music. This is the legit music video. Murag ganang sa kwan ba? Kanang video kay gani nga na ko at lyrics. Kanang karaan ko. All in beans. Wow, kami makinunin pa. Ikaw din, Raven. Do you know? Alright guys. So before mi matos Dahilayan, usa ni sa mga lugar nga nindot yan nimo bisitaan ang Alomas Place. Yes, this is around mga 2 to 3 kilometers pa. Guwapo kay diri kay nature. Look at that. Diri ang among ginakaon diri paborito na diri ang ilang sana Brad? Ilang fresh nga sa to? Lettuce. Let us go. Let us go. Guwapo na yan. Agoy na akong amigo. Boss, amo. Mo ginag-unsay akong ikalagad. Boss, may galikin pa rin ako na nagyog ka mo na yung bossing diri. So before ka mato diri, hapit yun mo diri sa Alomas. Nindot kayo diri si mga tao. Wapo diri. Barato ra kay mga cottages diri. Di ba? Pila gali ang per night ra diri? Depende sa kada night. Good for 6 to 5. Good for 10. Good for 6 to 5 na ha? Natay good for 10, 5,000. Katong gusto lang mag-uyab lang. Napatay good for 2. Ilang good for to? 500 pero 10. Ayaw pagsabagan ng asawa. Pila? 500. 500? Oh? Tatanawan ni mong lugar perting bugnawa. Tinuod yun niya dahon. Ha? So, magbutang ka ni mga dahon, butang sa ini tubig.
Tapos tsa. Automatic tsa. Tapos dili pwede mawala kung wala ang salad, baby. Oh my goodness. Fresh from the farm. Si Jane ba naghimuan ni? Sir, no? Ah. Mga lamig yun ni magluto ang mga Jane. Jane lang gingon, dili apil lang. Alright, the Ninja Turtles are ready. Huh. Teenage Mutant Ninja Baboy. Teenage Ninja Baboy. Excuse me. Teenage. The Tamba Ching Ching Mountaineers. Saman, ang among yuya nga kauban. So pwede ra gid. Yeko ra. Yo, di ba? Talao ng position. Oh, lagi. Pak, naigwapo. Langya. Bago sa akong vlog. Brad, Laila. Ray Anyasco. Yan si Ray, wala yung asawa ron. So, litaw siya karon. Hello! Di ba? Smiling pa kayo sila na. Wala na to siya sa group, ito to reply. Pero, Isa gali itong pangalan na galing to? Saan ito? Urahik. Urahik. Urahik! Daghang salamat kay Waway Saway. Gitagaan namin yung pangalan nga Urahik, meaning kat-kat or mukline ka. Urahik. Ano ang sabi ay? Wow, real cowboys. Yo! May hapon. Yo! Grabe, padulong namin sa Pugs. Pero ting pati bantay, be. Grabe katog na. Dagang kay Pugs. Pugs. Grabe ka Pugs. Oh, nanawag yun na yung dalaw. Oh? Abot dito ups na nito. Dahilayan lang mga. Orange kayo na. Guys, this is really amazing. You visit Bukidnon. It's so amazing. It's really nice here. Super up here. Supi up here. Oh, di ko kita. Gapag. Di na makita kay Gapags. P-A-G-S. P-A-G-S. Pugs. Mga sakyan na ba? Mga sakyanan. Tingala sila nga maniga baklay. Masiwan na. Are we there yet? Oh my God! 1K na lang! Yes! My God, 5 hours na migabaklay, guys. Grabe. 5 hours. At last, 1K na lang yun. Of course, April 1 manggod karon kamulo ko shoot. April Fool's Day. 1K na lang. Kagamay. Oh, di ba ganina ingon nga 1K? Di ba? Oh, 1K na sab? Sabit, pala padalo. Kato sa La, guys, nakuanta na sitaw ka na. Nalipatay, pambali na to itong mga sinina. Kaya ganina, 1K kanong 1K na sab. So manggid ni. Hey. Guys, you're not in America. You're not in Baguio, you're just in Dahilayan. Tumus ka pa siya. All right. No, yan.
Anay mo kamot sir. Alright, let's go. Ano mo guys, kailangan ba? Langay ba na yung mga grupuhan nyo eh? Oh yeah. Kabot ragin may sa... Sugaan din na sa official. Diri sa base. Sa base sa Dahilayan. Sugaan din ang selfie para makita. Ay, nalagi sugaan kita. May ganyan medyo vitality na. So matistingan gini atong mga konron, mga Girls. girls. Say girls. Pero mo ko talaki, mga boys. Ay, girls? Yes. Tanaw na to kung kuan ba kung Hindi ka makita, Philps. naikon. Sa mukha. O, sige, sadyain yung mga cell para napon may kuan. O, di makita yung mga naong. O, di ba? Gaso-aso, diri. Ang mga staff nila diri, kapanguli na. So, kami na po yung pabilin diri. Rock and roll, baby. Alright guys, so nanami diri sa area. So, basa-basa ang floor. Basa-basa ang floor. So, mag-kuan sa may tent, ha? Kaburag ka ulan na. Alright? Alright? Akong suga, sig ko. You were here. Siyempre, kay paris-paris man, no? So, ana, paris sila dito duha. Paris po si kami sa akong wife. Paris sila dito. Ay, nailuoy lagi diri, naiwalay partner. Kung sa imo makasulti, kung nagtanaw si Primi karon. Kabalo pa ko tol inani day, way pa ako ni uban. Wa ko nag-enjoy ani gid. Wala ka nalingaw. Ako nalingaw. Wa ka nalingaw ana ha. Ako pagbasol. Kung nay hashtag karon si hashtag nimo. #wish you were here. Storyahe, may pagka-briefing. Tama nga na ginabrad. Wala, sorry, na-record. Editon. Okay, cam lang. Okay, akong asawa ra ginaning kamot diri. Mana mo dia guys, mana mo. Pumarito na record ganina pandamay. Mana, Cookset sa tunga. mana. Kamo dia, mana mo Wala dia. mo dito ilang kwantol. Wala tay pangana tol ka na magluto. Tama pang tabon no. Aba, mana mo dia. Almost done. Almost done. And it's raining guys actually. Alright, so. Wow, I love this. Muna natistingan gini ron, ulan-ulan. Let's see. O, sa man yung mga kondri, nangabasa na. Nay mo, nay pizza na. Guys, grabe trawa mga to po. Kaya nag-ulan man, so improvise. Tapos magluto. Ayan, kumukulo. Nang bugas o nabasa? Ano ka? Hindi bugas. Ito nga ni? Sago lang nabitan na. So guys, actually, nag-ulan. No, nag-ulan. So nag-imbento na lang mi diri og kanang na-set up naman ang mga tentanan sa tunga. Actually, di man ni siya ulan, tuon man ni sa kanang sa kabugnos panahon. Tanami ilalom sa mga pine tree, so burag mo nang natality siya. So nag-imbento mi karon. Struggle is real, baby. Ano, nabasa na ka din. Ayaw, one. So nagluto mi diri. Ano bitong nalbon na sa balay, labo bitong nata sa balay karon, lami atong kitchen. Dili gyud magkuan, magluto gyud sa mga maglisod-lisod gyud. Para kang primi kani, tanawa imong bana looy kayo. Wa ko nag-enjoy tol. Wala nag-enjoy, ha? Diba? Lahi ra. Tol, kaya niya nga matumo sa mga nindot nga resort, Palawan. Anong diri magkikailalom sa pine tree daw magluto? Ug gamay nga lutuan, di ba? See? Di na mo na masabtan, di ba? Tapos nindot kayo ang mga kahintan nato sa mga panimalay. Habang sila karon sa mga bar, sila tanan karon ka party. Kami diri na diri ilalom sa pine tree. Galisod pa mong kahintang tanawa. Oh. Di ba? Busy kayo. Sila tan kami diri ka pa. Tanawa may look at us. Lingaw kay mi bray, agay bray. Lingaw kay mi bray. So wala niyan ni. By the way, kami day again ang grupong Orahik Mountaineers. Ay, Oh, napaisa diri anak sa kuan. Vice Mayor tana. Lami tana yung kinabuhi. talag yun. Pero nga naman, nanamang isa diri daw magkapoy-kapoy magluto diri ilalom sa mga di. Ay, naku, Diyos ko. Ayaw, kasi nagsuko sa inyo mag-ano mo diri. Tanawa. Undangan na to ni. Okay, ikat na to ni. Cut, pautol. Oh, tanawa mong napalit. Kita ninyo, boslot. Oh. Paspasin yung tila, kay sayang ang tubig ha, wala tayong tubig.
Oh, boslot, amo na palit. Mo nang sometimes. Mo nang usahay. Sometimes. Mo nang kailangan sabi nga medyo mahalo na itong paliton. Baratuhon naman na. Oh. Boslot. Dagan yung tubig. Gidagan ang tuloy kanay tulo. Uy, Diyos ko. Oh. But this is fun, baby. This is really fun. Oy, Brian, Gibero. Sorry kayo, Bibo. Kay Midroy, grabe. Si KN, si Rai Rai, Rans. Grabe, Bibo. Aperti, gini ka, Bibo. Gid mo yun. Mas nagbibo sila sa barangay Guwapo, no? O habang galuto, guys, siyempre, bug naman pa kailangan magpainit. Siyempre, di mawala, nagbit-bit me. Sikreto, Fighter 50. So, kailangan tawag chaser. Napaisa. Joke, baby. Ayan. Okay. Muna niya mga bagong ilimnon sa mga mountaineers. Fighter 50. Dili Fighter Y na karaan. Lahi to kanimoy bago. Fighter 50. O siyempre mag-chaser ta og Diyos. Para lami. Bugno kayong panahon. Tagay mo na. F50. F50. Sabay lutoon. Magluto pag sardines. Luto lagi. Corn beef lang sa mi karon ha. Kay medyo wa mi nakatugno. Pero siyempre ang rule dire ang basura ha. Leave no trace. Leave no trace. May kahoy. Kaya matol pa sa trolls. No trace left behind. Tutyo. Corn beef lang sa mi karon ha baka-baka. Oy, ang lovers ang nagluto. Amo tong sing-sing. Okay naman ata niya. Ayan na, nakukayabal na. Pagluto na, Paulun ta. Paulun ta. simple. Mo ba? I-off na ni. I-off sa doser ball. Yes, sir. Pwede na, sir. Uy, galaw-gaw. Tama ka niya, Jen. Pwede na, sir. Pwede na, sir. Ganun. Thanking you. Thank you for everything. This is to Christ our Lord. Amen! Thank you, Lord. O, saan naman eh? Brad, okay ra ka, Brad? Okay ra. Walay pares. Walay pares. Ito lang, yung tapay ito. Hubog na. Hubog na mga tao. May, tapo do. Yung magwa mo, kog. Ansan eh? Pag-share ba? One, okay na one. Kasabot. Pagsaka na to. Guys, kailangan na ako na ipotlo ng video kaya nangahubog na sila. Kasi na may madunggan niya dili maayo o basig na yung mga video nga makita sila mga ginikanan lisod na. So, sorry guys. Putlo na ako ulit. Lahi ang effect sa Fighter 50. Hi guys. Kami sulod sa tent. Kusog na kayong ulan. So na-test yun ni karon among mga tent kung mabasa ba gyud or dili. So far, ang nakalami sa among tent kay tent siya tapos napag siya ilain na murag cover kaning blue. No, so murag arang-arang. So medyo tuwa sila sa lagyo tanan. Manamig kaon. So kami lang duha ni Mrs. nasa sulod. So alam niyo na ha. Tinga na mo nga nindot ba nga kung buhaton sulod sa tent. Rampo. So guys, good luck to us at atong tanawon diri kung mabasa ba mi diri. Good luck to us. I am the master chef. Deep fry bulan. Black egg, medyo pagod-pagod. While ang uban, Natulog, tuara. Okay, Wayne. you're so weak. Baka mataway. Uy. Kita mo inununan di perito.
This is what you call balay-balay sa mga dagko. Hey guys, yes. Busog na may. Okay? So, kailangan nag-extra. Okay, palubat na. Extra. So, ang next na mo nga climb, muna niya mong last para nagyod sa among dugay na nga gipipirahan nga dulang-dulang. So, this is it. Kung napa mo yung mga comment o napa mo yung mga masuggest diya unsay mong pambuhaton, comment lang below. Dagan na po may lessons karon. Kay at least naka-experience yun mig ka ng ulan-ulan. So waterproof man gyud ka ang mga jacket, waterproof. Waterproof. Mabasa lang. Gamit man dito sa ulan. Basta waterproof na ng jacket, basta ilan daw gamito basta mag-ulan. Dibuga na eh. Mahal nito sa gatos ni. Right, thank you very much Dahilayan. And of course, diri mo basta nga ni diri mo makita ang advantage ko ang imong mga gamit sakto gyud. At least balag ulan, wa mi nabasa gyud. Ang katugnaw na control nindot kay among tent, diba? Daghang salamat Viajero Outdoor. Thank you very much Sir Rabi sa Dahilayan, thank you. At least naka-experience yun mi. Oh yeah. Kung wala pa naka-subscribe, subscribe na. O i-share din eh. Salamat sa inyo. Let's go for the 1,000 subscribers. Lipay na kay Kuana. Thank you guys. Bye.